and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 20. Love potion number 9. Natinulutan na niyang kitag na. Maniko. Ha? Sibot may pasabot. Di kasugat ko na ang ikabantinoy pi ka babae. Usa? Oh. Hain siya. Oh. Ug din mo siya makita. Abi na ko di ka mutuo sa tagna. Ha? Oh, kiwang bitaw ko mo to? Nya, nganong ngita mo ka? Kung maunaay na lang, ay lago na una nga magkakita ka pa sa kitag na nga ikabantinoy pi ni mong uyab. Nga, ako ang una nagkakita. Diba? Diman, hinuklog man. Hoy, Unsa? basin atik lang ng imo ha? Atik. Ako di ko parehas niya mong kusog yung mga atik, bimigoy. Seryoso daw, goy? Dugong bukid nun, bagod ni taon. Oh? Kini dugong bukid nun, naglatay nis kong kugatan. Tanaw ka sugat? Oh. Matupang lula. Dili na ko, osbo ng imong pagkatao. Bisan asa kang dapit atog pa. Ano siya? Tuom ka ng lola ni mo. Oh. Gusto lang ka himuong bayot, ana. Huh? Oh. Kung bayot ko para sa uban, bahala sila. Basta ako nahibaw ko nga tinuod kong laki. O babae ang gusto na kong mahimong asawa. Si Ana. Iskot asad ka, ana. Katong ana nga bakang. Mo to'y gusto nung masawa mo. Ay! Si Ana. Kinalaman kita ko sa Ana. Kinalaman kita. Hoy, Alden! Bay, asa ka? Uban ang tigas pagpangita ng ana ni Moy! Hoy! Bay, sorry na good. Bay, sorry na ibaw kung masakitan gas kong nasulti ka na. Sorry ko kay bay. Ay, kabala ka. Ako masakit. Ako masakit eh. Ako sakit sa imong sinultihan. Gawas pa, babae man ang atong awayan. Matud pa sa manalagna. Bay mo, bay. Ayaw pagtugo na itong manalagna. Ilan lagi ito. Binuwa ang tanan. Sulagma lang nga. Doon ako'y panyong puti nga nakitaan. Ikaw, bala ka. Bala ka. Kung ano yung pagtuon mo. Basta ako may tuugos manalagna. Huh? Ug sirti ko. Ako may nakakita sa ika-21 nga babae sa mong kinabuhi. Ako yung kita. Bay, Ako yung kita. pamati na ko na ko. Oh. Pamati ako ba? Kita nagibuang sa manalagna. Laliman ka. Ako ika-29 nga uyab. Unya, ikaw ang unang makakita. Kada kong binuwa nga na. Minuwa man. Sulagma lang na nga doon ako'y gikaila nga. Sa tuwing nga na to. Ana! Ha? Ana ang sa ika-21 nga babae sa imong kinabuhi. Mas kang yabaga biya na istorya, hoy. Ako ng babae, unya, dili ko kakita. Iya pagod. Bebe, Sa? aron mahimo na yun nga ika-29 na akong uyab. Ipilay na ko na, be. Dili ko. Dili ko. Unsa? Kung gano'n di ba ka masugot ka ako siyang may laila? Matod pa ni Madam Rosario. Madam Rosario ba? Di mahimo nga supakon ang balaod sa panahon. Sabot ka na. Unsa? Di mahimo supakon ang balaod sa panahon. Pero makaluluoy man si Ana. Kung imo siya ikasugat, kay pilikirom ka. O basin ba di ay kon? Ma-inlove na ko na niya? Blay! Kagwapa ng mga uyab ni mo. Hindi mo ka ma-in love. Kada pa kasi Ana ngayon, sinti ka nagnaong. Ha? Inosente og naong? Oh. Murag ang hilog naong si Ana. Unsa? Murag ang hilog naong. Anghel og naong? Oo. O kun mo na. Pako na iguang. O. Mulupad na. Dili wa may pako. Wa may pako. Naong ra ang hil. Amo ba? Ibay, ipailayla ko na, be. Basi mau na nga akong kapalaran. Mag-agad na sa pagbuot sa panahon eh. Kung imo siya ikasugat nga, dili tungod sa kuntabang, abot pa sa butan na. Nga, di gina ko mausap ang dagan nga siya ang mahimo nimo ika-20 na nga uyab. Pida, nga lubag lisod-lisoron magyugon mo. Kalisod-lisura. O, mas ko mahibaw. Kung hay magpuyo na nga na. Oh, Gusto. Dili siya sa pirihan ako. Gikahimamat. Buti pa sabot. Mahilig siya pirya. patad ko na siya pula-puti. Ha? Sige, pagkitaon to siya. Kinapangita niya. Ikaw lang. Usa, Ikaw lang. karong di mo ganun mong tabangan. Mas karong, musukuhay ka gud nako, no? Ikaw ba, minor? Good, magkakasabot, uy. Kinala ang panahon na magbuot kung magkita mo. O ikailan mo siya. Uli na ko kuna, ha? Kay, kakanunon ako sa akong inununan. Diyan ka? Uy. Pida. May gamay sabning likoy si Alden na. Pero,
Mas kang amawa sa ako eh. Anong mahasol masuk anong babae nga gitagna lang? Mangita kong laing ika-29 na kong uyab eh. Supa ko na ko ang tagna ni Madam Rosario. Oh, nana. Bukat nang imo alkansiya. Yay! Daghay na ko kwarta! Yay! Oy, ayaw kinaglugita ha. Kay para na si imong pag-eskwela. Oy, laki ati! Oh, kadiyot. Uy! Uy! Hello! Inahan ko! Kumusta na? Ay, okay lang. Kumusta na mga mga anak nga gwapa? Aw, gwapa lang gihapon. Ay, ugma sa gabi eh. Mopauli ko das ato. Maayo noon inahan. Kay nagsige na ni pangita ni Mus Mimi ay. Pasabta lang na. Nga sa atong trabaho, kinahanglang dili ta kaila. Aw tuod di ay oy. Doon na tay kliyente nga medyo maldito. Ha? Kinsa man ma? Giunsa man ka? Gisuong ko niya sa tent. O ginaw nga mangingilad ko. Unsa? Nga nagutaw nakasulti man siya nga mangingilat ka ma? May nakabuking ba sa tumudos? Utukan siya, ana. Ug ang dakong problema, kay di siya mutuo og tagna. Naamaw siya? Nganong napatagaan man siya? Nga dili man dahil siya mutuo og mga tagna-tagna. Nagtuo siya. Nga gituyo gyud kuno og hagbong sa duol siyang motor ang panyong puti. Kay gituyo bitaw to nako. Mao na problema diha. Kay nakatag-an siya nga giplano nato ang tanang hitabo. Ha? Unya ma? Unsa ba itong buhaton ini? Pasinag manapi ni. Madaot ang atong trabaho. Kinahanglang mag-meeting mong tulo si Tito. Kinahanglang matinuod ang akong gitagna nga magkaaway silang managhigalat tungod sa babay. Tungod nimo. Love potion of At sure diya mauy. Apin ako kutob na sa panyo ang akong trabaho ug sa pag-uli sa pitaka. Ay ipaunsa man na nimo. Nga nahinayak man kog tagna nga magkaaway sila tungod sa usa ka babay. Ha? Sige na. Pag-meeting mo diha, kinahanglang mangandam ta. Kay madaot ang akong dungog sa pagkamanalag na ini. Kung mahibaw gyud katong Miko nga fake ko nga pagka-fortune teller. Hala mauy. Tingalig ipadakop ka atong tawana. Ay mauman gani nga managang tandaan. Kung dili na siya mobalik sa akong tent, mas maayo. Pero kung mobalik siya, dako gyud ning problema na. Pero may gamay tang konsoylo. Unsa man? Katubang iyang amigo nga murag taga-bukid, katugong Aldrin. Mituo siya sa akong gahom sa pagkamananagna. Busa, siya ang fokusan ta. Aldrin? Ang giulian mo ka ba? Mibalik siya. Mibayad siya 2,000. Aron lang ako kang ihulagway niya. Aw, bingo! Way problema! Magplano na mi karon sa sunod na mong buhaton, ma. Kuhan mo pakita sa periyahan katong Aldrin. Ana. Ay, nagkakaroon gibutang sa Ginoo eh. Ikaw mo di akong gipangita. Ana. Ana Baturil. Ikaw ang pangita pero lain man akong gikasugat. Nilutra bang naong sa bago akong gikasugat eh. Katong Ana. Silua ako mahal ko. Gidaig na ko ang laing Ana. Silua. Uy! Ay! Uy! Ayaw, Ana! Ops! Mabayot na galit ni mo noon. Ang samtang, gay. Ikaw ba? Sige mo gagtoto ka ng retrato sa imong uyab nga. Ops! Sorry. Nagkasaan na ko ni Ana, bay. Nagkasaan ako. Unsa? Nagkasaan. Hoy. Pagmata, oy. Siga ako ng budlat mong mata. Oh. Dili ikaw nagkasabay. Kung dili ka ng imong Ana Batirol. Kay milaya siya nga daag imong singsing. Klaro kayong gibaligya na ni. Para doon na si kwarta. Nagtukong mo. Kinakita nila ako nga
gihimong bitay sa kwintas usa ka bata. Na, kadaghang sing-sing parehas kapag kahimo Daghan kayrong mga 10K nga parehas nya, parehas og purma, parehas og kolor. Pero sa pagyapon, nagunahon ako laing babae. Samtang wa pa may formal nga magkabuwag si Ana bay. O samsang bayhana imong gunahon na. Kung parehas sa lang ining Angeloxin ang imong gunahon na, pulya ng imong anabay, o di na sa haoy. Kisa-kisingan anang nasi tato bay, kisa? Si Angeloxin. Diluksin. Oo. Mao man akong idol. Kung makakita kog parehas og lawas og naong ining Angeloxin bay, tingali mo na gyud ni ang mamahim una kong ika-29 nga uyab. Mao na siya! Ha? Si mo ni siya. Mao na siya miulis ko pitaka. Mao na ang iyang naong. Usa? Mao na ang naong ni Ana. Og ang lawas. Nindot kong lawas. Mao gyud pa na lawas ha. Bay. Perlin, usam ka. Nag-drugs ka? Nga naman, sabay ka? Di ko. Oo, drugs sa taon. Tinuod kay sultin ako. Mao na ang naong ni Ana, mao na. Binuang. Binuang na mo tuon nun. Uy, naana ka? Usa? Naana ka? Kuyog ka? Oh, dili. Ikaw ba no? Inosente ka niya. Inosente ka nga komedyante. Tinuod lagi. Ingon kita nang naon sa babae mi doon ako. Mas inosente lang siya mata. Pero buta na yung naong. Pero maugi na siya. Stop! Maugi na siya. Stop! Uy ko pa'y luma. Hilom bay! Ambi na be. Ambi na. Bilang. Ako na ipagkita ni Madam Rosario. Ambi na. Ambi na. Usa man, ha? Usa man. Mubalik ka sa tent sa mangingilad ng manalagda. Oo. Ari ipakita na niya. Nga mao niya naon sa babae nga iyang giingon nga mahimo nimong ika-29 nga uyab. Usa? Binuang na! Ha? Bahala ka oy! Sige, pailad ka na itong tiguanga. Hutdan magigas kwarta itong tiguanga ba? Pisag, pustaan pa? Ha? Sige, pustaan na na. Ano yun? O sa may ito pusta? O sa may ito pustahan? Patag na ubos sa batong tiguang. Di ba? Mag-anam kada ko ang pangayoon niyang bayad. Ha? Sige, lakaw dito, balik ka! Patag na dito! Aron mahurot ng bawon ni mong kwarta! Ha? Oh, daghan mo mga mong kabaligyang kabaw. Hala, larga! Patuntog yung maayo anang manalag na. Dugog kabaw. Dagan ni may kabaw. Hipopotamos mo itong uban. Usa? Hipopotamos. Taro na eh. Sagam na kami kabaw. Mawar itong kabaway. Balik yung lula. Para bawa na ko ni syudad. Pero sagdi lang. Ako, babalik lang yung ko. Kay, maungi na. Maungi niya sa picture. Katumidoon ako. Mababae, maungi na siya. Katawa naman sa ka. Sige, katawa. Nga tawa man ka ba eh? Naunsa na mo ka ba? Katawa ang guguli mo? Ito gahinungdan. Katawa ko ni mo? Kuyawan man tanim mo. Taro na eh. Naunsa mo siya ka eh. Bay, sabi di magkakatawa. Nga kanabayhana, si Angeloxin in town. Si Angeloxin town ang naas litrato. Oy! Tanawa! Ngay! Mingisi ni mong picture? Sige lang. Ngam day, ako kung nagkinsan eh. Ako basta wa ko makak ni mo. Magli siya ang mitunol ako sa akong pitaka. Mau ni. Na, hubog lang ka bay. Sa dihang nakita din ni mo bay. Hubog ka. Hagi lang. Hubog lagi. Bahala hubog. Hagi lang. Magkikita lagi ko ni Madam Rosario. Bahala ka. Mangingilad lagi na. Bahala ka. Bida yun mo eh. Tanawa ron. Di ba, mangayo na nagdako ni mo? May adlaw, madam. May adlaw. Madam, huwag ka kailag. May adlaw? mahimutang unsa. Ah. Maayo kay may balik ka. Kuan, kining, mibalik ko kay doon ako ipangutanan ni mo, madam. Unsa ka na? Unsa may tanaw ni mo na ako? Ambi ang imong kamot. Iyay ka lang ikinig ka pa na. Madami, kuyawan sa tani. Pila may pangayoon ni mo kung magpatagna ko ni mo ron, madam. Libre ka karong adlaw, undo. Unsa? Taas ang akong energy karon. Dili ko maglisod sa bisan unsa nga akong makita. Ha? Dili bugat sa uong sa lawas. Oo, salamat, madam.
Why sa payan? Ambi na ang imong pad. Oh, naramdaman mo? Oh, madam? Unsay mo nakita? Love potion number. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!